33 kabuk ang na-hired on the spots gipahigayong local ug overseas job fair sa Kapitolyo. Reports Grigi Magdadaro. Live report. Yes, mabot nga to sa 73 ka mga hard on the spot kung hats ang naka-apply o gimadawat sa trabaho atol sa gipahikayon nga job fair sa local ug overseas. Diya mismo sa Kapitolyo, nakip na ang kinikarong mga repatriated nga mga FW ang natagano sa pagkainan nga makasunod og trabaho atol sa gipahikayon nga job fair. Diya itong malabay nga weekend diya mismo sa may Cebu Provincial Capitol, Social Hall, jugahan sa kamahanan sa probinsya Sugbo o man sa Department of Migrant Workers kung DMW. Iparehag ni Governor Pamela Pampari 4 ang diskutan nga kalihukan uban sa migrant workers o ang DMW Secretary nga si Hans Leo Kakdak, DMW Undersecretary Bernard Olalia o yung Assistant Secretary Francisco Ron C. Di Guzman na pakita na sa suporta sa probinsya Sugbo o sa kamahanan kalabot sa kinikarong pila ka seryoso sa pagtabang sa itong magigsunan na magtagtrabaho not ini karong krisis nga atubang sa itong nansod kung karong sab niadto karong kining paray karong atensyon dito mismo sa Middle East ang iskutan nga kalihukan na ibuusap na highlight sa iskutan nga kalihukan mao ang bagong bayani ng mundo kumustahan diin adunay sa psychosocial processing session sa mabot 26 ka mga FW nga nakauli gikan mismo sa Middle East nga gipasilidad o human gipasilitahan sa DMW o Department of Health kung DOH iparehag ni Pari 4 na ang kinikarong mga kalihukan magpadayon sa mabot pang simana o buwan aron sa katagaan dito kiginan o kontrat ang mga subuanon alang o yun man makakita o trabaho nga ikaharuhay usap sa ilahang panginabuhian. Sa itong mga katropa diya nga nagkalubog kung nagkarapang pananaw inom kanunay o Vision X Plus of gel capsule mikan kay kini kumplito sa mga phytonutrients na mo pagtar sa itong mga mata ano na kinilutin, beta-carotene, vitamin E o zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas. Kaya katropa, Grigi Magdadaro, XFM. XFM report. Las 4:45 sa